Bayong punta bro. Okay. So salamat kayo sa inyong paghatag diri ga panahon sa ma-interview ta mo with regards sa ning debating na hitabo unta kagahapon mahitabo. Okay. Okay bro. Bro, Kani kay murag kompleto mo aning dapita. Asa man mo ron nahimutangan daron? sa mo pala sa Bantayan. Bantayan. So island man ano, Bantayan Island? Ang Bantayan Island, northern part of Cebu, pinakatumboy yun, isla ni sa sakop yapon ni sa Cebu. Kunya, ang Madre Dios, kumingon tag Bantayan Island, tulong ni kalungsod. Santa Fe, Bantayan Island o Madre Dios. Ang Madre Dios mo nagpinakatumboy yun sa Cebu. So, bro, kani bang akong pangutana ba? Kanusa man ni nasit ning debate ha, bro? Kanusa man mo nagsabot ani? Actually, last year pag itunta ni nya tungod kay wa may klaro gyud ang pikas na di man gyud kayo kay si manangit pa kuno sila mga pastor. Hantod na buwan sa March na kami gyud una ni G-Boy Avillanusa ang nagka-comment ani. Mo to ning ko ni Brad G-Boy na bro, kung mo na lang gani na kuan mas may formal na to. Mo to ning si Brad G-Boy, okay manangit ko sa akong pastor. Mato, okay na tato, bro, naog sa may klaro. Kaya wako ka ba, ni Chapo J. Carlo, ningko na si Brad G-Boy, nakikuan ako na mag-kuan, debate. Kunya, nahilo na to, mga kung di na madayon. Kaya wala man nag-reply si Brad G-Boy. Taga-asa man si Brad G-Boy, bro? Kasi si Brad G-Boy, evangelist daw na sa Bantayan Island yun. Sige. Kanya, kani si J. Carlo o si Brad G-Boy, pinaka nagsapot sa sa debate. Moto, ningo si J. Carlo na kuhan, iba team na lang. Punta ko nila na ang ipatbang na ko si Brad Ronaldo Bragat. Niya tulo tagini. Tulo tagini ka pares. Ang problema lang kay ang sa ila wala may musukol. Tuwara man sila guro sa si Ronaldo Bragat o si Brad G-Boy. Moto na side me na sige kita na lang upat kay wala man kamo na. Panaugtan mo wala man kuno sila debaters diri sa Bantayan. Moto nagsapot me na kami na lang mo na diya kay pag-contact na ako ni Brad Fermin, si Brad Fermin, former safety president mo na sa Madre Dios. Niya pag-contact na ako, ingon mo si Brad Fermin na, kung matayo na bro, kami bala, tanan, sound system, venue, tanan mo, facilitate. Pati permit. Hello, bro. Pati permit, appeal na to. Kasi Brad Fermin, former CFD president sa Madre Dios. Pero apel na ang permit ana libre tanan sound system permit og kuan. Actually, walay permit kay ang venue under man sa property sa simbahan. Mayo. Wala siya permit. So bali ang kuan bro, bali ka ng tao. Bali ang 70 Adventist pag nga sila ilaha igo na lang silang magdalag mga libro Bible ana, libre na tanan sound system. Correct. Ang sound system nag-abang gid mi ato. Ang sponsor ato ang CFD Madre Dios ang sound system. Kuan usa ko to ka multicab. System nag-abang gid mi ato. Kuya ba? Ang sound system usa to ka multicab na napay mga mixer. Pila may abang ninyo adto jud? Wala may nagka-istorya ni Brad Fermin pero dako-dako siguro kanila. Ana lang. Gikan dana sa Cebu jud, sa Cebu City gitabok na ninyo og barko, barge. Gikan sa Cebu City, sakay mig bus mga 3 hours kapin 3 to 4 hours. Dugaya. Pagabot sa Northern Cebu, dire man may nanukad sa Kawit Medellin. Pagabot sa Kawit Medellin, sakay na sa mig barko paingon sa Madre Dios, sa Santa Fe. Pagabot sa Madre Dios, continue biyahe paingon sa gikan Kawit Medellin. Sakay mi o kanang barko pagabot sa Santa Fe Cebu, sakay na sa diretso ang bus ikarga raman sa Roro. Laos na ato Madre Dios. Ay so kanang Bantayan bro nga inyong gitabok kabantay katong vlogger nga si Kuan katubang na imo apres og mga buhawan ba si Chu Brian. Taga diha man to di ba? Correct. Si Konsyal Chu Brian, correct. Konsyal na siya? Sa konsyal na diri sa Bantigi.
Online mag-inistoryahan lagi na di ano, mura mag naisagol Ilonggo. Oo. Sara-sara. Okay. Ay, ako li, ang akong pamilya, taga diri, gabi. Lumagin mi taga diri. So diha dapita bro, pag abot ninyo, nagsugod yung magwali na yun. Pagkahapon na pag-abot na, street preaching pa mi, Bible rally. Oo. Pag ugma na, mao na to, tabo na kuan, debate, ugba pagagabihan na. Dayon, Sa gakton, di consume gid mig taas na panahon kay ang pagbiyahe sa Cebu City hantod Madre Dios. adi lalim oy. Mudagan man mga 6 hours kapin. Na, imagine that 6 hours. O budget Dayon, na financial na kaon pa. ang inyo intawong gihire og debat kanang moderator si brother kasi ni Rodi Racasa. Oh, si Brad Rodri Racasa mao gid muna ako na mahimong moderator. Bali pag abot ninyo dito pagsugod na sa actual nga debate, unsa may nahitabo adto na ni Balda or niingon ang pastor nga dila sana mo ni dayon Brad. Unsa man ni? Sa actual gud sa debate bro, nagpirmahan na gid mi. Ang isang nagkauyo na gid mao ni siyang team ba ug mao ning role sa debate nagkauyo na gid mi. I-discuss na mao ni siyang role sa debate. Na mga picture na ug na diring kuan ni pirma gid na sila. Uy na gyud. Nya pag actual na gyud nagkuan gi-introduce na ni si Brad Pirmin Karanoo may una ni introduce. Pag man introduce nagsugod na ang prayer. Ako sad kay pagsugod sa prayer gisinyasan ako si G. Carlo Badinas na ipagawas ng mga libro kay ato nangyari kay magsugod na mo gid ni. Kaya ako may una mo makigharong. Mamaya mo na sa butang ningon ko ako na makiguna garong karon gi-prepare na namo. Unsa man pagkaunsan ang ilang pastor si Pastor Suelo Rua, Pastor Rua Plido Suelo Rua. Ni kalit mag-abot. Kunya while ka ongoing og prayer, ni diretso siya puntarya diri gid nako. Iya ko ging na bro kanang na ako tuyo nimo unsa may tuyo bro? Mga kanang ako mahimo bro ato lang ni i-cancel na debate. Ano? Moro ko na siya na unsa may rason bro nga may i-cancel mo la? Kani nakagasto ra ba mi sound system? Na gikat pa mi sa syudad nagpiti gud mi. Nya nga na imo cancel. Mao to niingon siya na kani mo kung mga bata bro na mi kalihukan kuno sa pikas kanang pikas barangay ba to iya gisgutan. Na kung sila kalihukan kuno. Hantod na kung ningon kung conflict na kalimot ko kinsa to ni sulti kung conflict ato na ni dalion humanon tay nakagasto naman ni. Ato ningon sila na di kani sa mga bata wa man sige nanangit ako. Wa ko na nanangit sila. Hantod na paghingon na aside sa wa nanangit ni reason out mi na pastor naitabo naman ni lisod sa ato di cancel na nagagasto na mi. Hantod ang iya na sa rason ang isig kahabi ko no kung magdebate wag ko no makabig wag ko no makonvert. Mato tingnan mo dili man ni para namo kay di magin mo convert. Ang amo ang naminaw. Amo siya ang naminaw. Karon kay daghan sa siya kay rason kay iningon siya dili gyapon maayo ko epekto kay sumala bitaw kuno sa social media iya pag example si Pula Lima na kuan kuno kanang bati kuno o kanang kuan kanang image ba magbinawsan kuno ano ko dili basta kami before me na ni ari diri actually gipatawag mi ni Father Tata Torres. Gipasampot ni Father Tata Torres gipandungan mi kingnan ni na tubag lang ta way pakapin istorya. Ningo si Father Tata Torres. Wait, si Brad Rudy. Humanist ba yan? Dili pa yan ni siya Katoliko. Yan ingon si Father, depensa lang ta, ayaw mo pagpakapin ng istorya. Tubag, ayaw mo pagpakapin istorya. Mga istorya kanang Father Tata Torres. Kani, ako siya ipasabutan, wala may pakapin. Ako ipasalig din mo na, dili gini mo sangpot na to sa kanang pasakitay. Hindi mo siya, di bro, ang ending ko na binurong ko na gapon ako dili ni binurong kay forma man binurong message Pastor Suelo Rua motong ni dool na sila ni Juan G. Carlo ni dool na si Brad Pirmin moto na si
kapuyan ko pasabot ni Pastor Suelo Roa, si Brad Fermin na niingon, giprangkahan si Brad Fermin na, bro, kung imo ipa-cancel, magparipan mi sa gasto. Na di ba sila mo ripan? Adi po sila mo ripan. Di sila mo ripan? Uy. Ang netapo manggod kay ang gibasol ni pastor ang iyang duha ka evangelist, si Brad Jiboy Abellanosa ug si Brad Ronaldo Bragat, o iyang gibasol. Kaya ang rason ng among gibasol, una, conflict ko sa activity, na naa sila activity, na naa ako nung diri, mabahin ko nung tao. Actually, kuyong pa si Robert Chavez. Kuyong nila si Robert Chavez, kay si Robert Chavez kung may mo facilitate sa ilang mga debaters. Personally, si Rob nito, olgid ako, nangayo siya dispensa. Witness na si Rob. Nito olgid si Rob ako na, bro, so nangayo kong dispensa kay, sao man ako, ang among pastor, di man musugot. Tong ako, wala na akong gibahay si Rob, kay si Rob, wala may labutan eh. Ang akong gibahay, katoy ng pastor o kanang ilang evangelist manong nagtuga-tuga og sanong ang ending sa actual i-cancel day mata to wala pa na nakabang, wala pa mi nagago og dire ila nagaan i-cancel para di mi kagasto. Ana unta to ba nga diha pa mo daan sa kuan wa pa kabiyahe, mo chat na lang ba nga bro, matay conflict man. Ana ba? Ana ka lagi. Kay laliman ka katong imong giingon nga unom ka oras ang dagan igo-igo sang manginit niya tong lubot ug dilingkod sa kanan ani. Correct. Mao gyud. Nag-opening prayer naman to. Nag-opening prayer gyud. Actually, the-opening prayer na gyud. Ako nga agi sa kung na debate na gini dayon na gini. Unsa pagka ni kalit magabot lang pastor ipa-cancel. Mudah-mudah siguro. Actually, dagan na tarabagi ko, dagan na tarabag to na nambong dito na mga batanon dito na sa bang mga habal-habal driver na minaw na. Ang pagdaon sa gipa-cancel man ni pastor. Iyay. Ambot lang. Ako duda ko mahal gitog abang sa among sound system kay usa ko to ka multicam. Ako ang sira to. Dako na sound system na kung aabot nakakita ba ka atong debate nila ni isa to ikaw Argesino na to na gidalan ni brother isa to Bradley gidalan niya og usasad ka multicab na sound system pero mas daghan dito among gabi dako gito na multicab itrumpa gibutang baba na pag itrumpa panghuan dito pang disco ba pang disco correct pang disco gito na kanang kuan na kanang mga sound system pangandaman gito sa Save the Madridios. First time to sa isla sa Bantayan nga na debate formal debate. Sukad bro, wa pa gid na dia maagig debate bro. Wala pa gid na agig debate, mao na first time to pagkaibaw nila na naay gipaygayon na debate. Ang Save the Madridios ni Castro gud para lang kanang debate kay sa kasaysayan sa isla sa Bantayan, wa pa na tabong formal debate tato ba? Uy. Mao to gigastuhan gito nila. Naiko gani ni Brad Fermin, naingo ko Brad Fermin, sayang nga na imong gasto na wala na dayon. Wade, klaro. Bro, Rode, rakasa, may butag bro. Okay. O sa may imong reaksyon na itong debate ha bro nga, napalawin taong ka nga, ikaw rin ba gikuha og moderator aning tunguda? Para na ako, niadto ko dito, mag-moderate na ako, niya. Unsa mo pagkaunsa ako lang gipapirma tanan. Napirma ko na si Bragat kato sa Abellanosa gipapirma na namo tanan. Nagkarlo. Ni gamit na opening prayer naglista na ko. Tanan hitas na tanan. Unsa mo pagkaunsa paghuman opening prayer ni dito mag-closing ni noon wa. Ni diretso closing. Mao na para na ko ditalaw gid sila. Moro ray ako yung ikaw ganun luoy kayo may 5 ka plate sa paitang barkura hasol ka tanan di ba taon-taon naman yung kang moderator og debate karon pag ginahitabo nga ni atras mauna akong giingon nga si 71 na lang ko kanang si SDA sa Cebu City di yun ang balibad di rilaig ako makontrat una di ko balibad nga dapat madidliwas Mao na tayo SDA nga ni balibad sa ako nang obserbaran.
dito closing prayer. Bale po na dito kasi sayang nga sa inyo ang gasto dano nya wa madayon ra gyapon no. Sayang yun. Okay, unya wala po kuan unsa man ni bro, wala mo sabot nga mag-utro na lang sad mo dihag debate or unsa ba inyong sinabutan na? Kung sila kung sila mong kasabot bro, di na lang tingali mi kay basi may kaduhaan niya mi. Aw kana ra sad. Pastor ang nagmotubang ana sa kaduha. Ako ni bro, pagka-cancel kit ni pastor, daghan na kay sa speaker. Ako sige prangkaan, gingan pastor. Asa kag maayo bro, kay di bawalan man nimo imong evangelist pag debate. Kita lang kay magdebate. Oh. Di man sa siya. Ay. Ako lang. Kay dili man siya mo sugot na yung evangelist mo magdebate. Kita lang ka pastor kay lisod kayo, ibawalan nimo. Ikaw may kursunada nakatubang mo kita nako. Kita na lang. Di man siya. Di pod aggo. Eh, lisod bito kayo na naghago na ta sa pag-travel pila ka oras biyahe. Kunya, na og mga sound system. Kunya, naka-prepare na tanan binyo na tent, na mga bangko, lamisa, hinakutay. Kunya, ang gi-cancel lang. Sayang nga sa hago lagi kayo. Pastila no. Dili masaingon ako na ang pamatasan ng sadba. Oh. Lain kay paminaw na kanang nanalaw. Bintata tong bala pil di ba sa ni sukol? Oh ganino. Kanang nanalaw pag mo lain na sa paminaw ng nanalaw eh. Ako Bala pil di ba sa ni sukol? brother kanang artang Brad Rode. Sa imong balanse Brad Rode, nitalaw ka to or valid ka to ilang mga rason or alibay lang to kay murag di gid nila kaya? Para na ako, alibay na nung tanan, bisa kung sa ilang rason, alibay ko kay dugay na ilang kuha ni Carlo ni Brad Abner, dugay na ilang kasabot, di tataw dito sila, ako lang. Kastilan loya na napalaw in town. Kining dapat ang tao kuan layo ka. Mo kuan sila ba mohatag sila abiso no. Nga Brad. Matay konflikto man alang mo dayon are. Okay ra man ginana nilang i-postpone nila nga nara po na nang tugkara atong balay layo kay gay unom ka oras god. Na gid unong oras. Unong oras. Kunya ang ending sa tubig ng babodi. Mao pa pag-start gi-closing. Kaya Kani ko kam bro, may sa bro kung tambong bakag dito dili. Kung sa nekdo sanay, nagtay lang programa. Wasa dai kinig sanay, tambong bakana. Okay na. Kay gisit up na gud na. Niya, may na kay pagkakuha, pagkahanay. Niya, kalit lang may gilipot lang is Pastor Sluyo. Kay ipakansel lagi ko no. Ipakansel. Katong hitabo nga wag. human bro. Katong pag-ingon niya nga ipa-cancel na human ang prayer to or gasugod pa lang mag-prayer gibalda mo. Wala na ko anan human ang prayer si Firmin nagkuha na nagpaabot na. Oo. Sa mga debater mo lingkod dito sa lamisa. Oo. Yan nahibong si Brad Firmin nga nganong nagkuha dito sa Luyo. Nga nagkuha mi dito, nagsabot mi dito nga nag-uyunay na mastima. Mo lang ito nga ang pastor mo dili mo sugot. Kaya pinahal ko na sila kalimutan. Sakto gid na yung giingon ni bro. Pinusanay. Sakto gid na yung giingon ni Brad Rodi Rakasa butan kinyawa ngano pag ingon sila pastor nga undang ko gilang kauban. Kanina ba mo ang moderator dili yung tani basta-basta. Oh, kay Hindi na. kuan eh. Kaya mong moderator dili basta-basta. Hindi lang kay ni. Di ni basta-basta sa Rodi Rakasa kay matud pa niya daghan ko nung natabangan ng yawa ang Ginoo. Pa-content lang na. Mag-content. Asa man to si katubitang nay niwangon nga bungoton nga si Sande sa apelyido adto? Niwango na bungoton? Katubang niyog ako ang Dios. Joseph Suday. Just today. Si Joseph Suday. Lapo City. Joseph Suday. Nakalapulapong to. Lapu-Lapu City. Nagka-enkwentro man ni silang duhang Rodi Rakasa. Oh, Soke na niya? Soke? okay. Sold out bro Rodi, sold out ka to yung giingon nga siya ang Dios. Ha? Sold out ka to yung giingon nga siya ang Dios.
Si Suday may Diyos. Adi, lioy, no, mabaw tayo Diyos sa kuwang kay kamot, o sa, kapot, tulo. Kuwang kamot. Guya gani mo, Brad. Oh. Kuwang Okay. kay tudod ko, daon sa tayo. Ang gano'n ni Bro ba? Kung saan na sa kailang ipasangin na ni ba? Kana naagin na sila yung mga katula kung duda alibay lang gyud to nila ba kay murag tagilid sila tong debatiha. Gyud sa may tima to din yo adto. Ang amo ang tema sa amoa, akong pamatutan diya sa Biblia o referensya na ang giisip na mahugang pagkaon sa karang tugon, pag-abot sa bagong tugon, ipakaon na. So, alam sa mga Kristiyano. Mao to yung mga mo. Ang ilang ni Brad Carlo, Brad Carl, ang ila to na pamatudan ni Brad Carlo sumala sa Biblia o referensya na ang adlaw ipapahulay na Sabado adlaw ipapahulay na Sabado kanang gipulihan sa adlaw Domingo. Mao to ila. So kuan mo. Abasin og kuan bro na nahadlok to kay na may apel og referensya kasagaran ng mga Sabadista di man na sila ganahag referensya yon. Ang buta sa brosa kung tan-aw gyud actually si Brad Carlo o si Brad Bragat na amot naka-escort si Brad Carlo na po na sagmuyo kuno si Brad Bragat sa ilang mga pastor kay murag wa kuno salig sa ila ba. Uy. Wa kuno salig. Bisag ako naman siguro og ako'y sakop sa Seventh Adventist murag maingon dati nga. Okay. Murag insulto gud para nila nung wa mo salig nako, wa mo salig na mo gatuon yo mi. Nya, basig maingon sila nga moderator mo bias dili man kay humanis man di man mo tuog Ginoo. Yung manes may produti, hindi mo kasulti na buwan. Kaya paistoryahon ni mo ni, mas maayo pa mo kunong yawa kaysa Ginoo. Ay, pag-content lang na, hindi na pag-content mo. Sakto ra gyud ay bro, kay pag ingon sa ilang pastor nga, undang lang mo dag debate, tuo po dang yawa. Buotan gyud ay. Agoy! Di agad sa aktual ba? Ako, nakalimot lang sa gid may kuha sa cellphone bro na dalon sa atubag ng sa pastor ang galay ba ako ato. Layo mo ng video god. Di ang ako sa una-una na to nasa buyo naman sa ni pag ingon gyud ipa-cancel. Pero nakapokus namin sa pagtinubagay sa pastor ba na nabong iya ipa-cancel. Dito namin naka-focus na namin kaunaw na ang among gilaga mo ipatuol ang cellphone nga to sa pastor. Wala na kaunaw na ana. Ug mao among gimahayan. Sayang kay ba aktual na gud. Sayang nga bitaw. Lagi pagka si Brad Rodi sa gapon wasa siya kauyon kay ni hago lima ka may edad na ba sa Brad Rodi 71 years old. 71 na din eh. 71 years old ni travel lang para aming debatiya. Dapat bro kanang mga senior citizen magpuyo naman gud ta nagbalay din naman gud na ina namang idara din naman gud na ang ngayan ipa-travel pero tungod lang gud kay may serbisyong mahimong moderator ni sugal na lang gud. Sugal gyud Brad Rodi. Sugal gyud mi. Naman may masya kay dire, may gam kaimtang. Okay. Pero mao lagi nga pila pasahe lang daan gikan sa Cebu City. Padulong diha, beting mahala na. Mga 2,000 ka pindas kaon. Na, imagine that. Bayag, okay ron datog. Sige, postpone sa debate, Brad. Ripanan lang mo sa inyong mga nagasto. Nya, di man mo ripan. Problema kaya di sila mong ripan. Ako, giprangkahan bitaw ni Brad Fermin Carano na nakagasto naman sila kwiti, na nakagasto mig kanang sound system. May problema sa tent o mga bangko lamisa kay sa kuaman to sa munisipyo. Ang problema kang ang sound system mo gamong pliti, kauna mo. Di mo sila mo ripan. Uy. Maway gidangat. Di mo ripan. Paita lagi. So, mo ni giingon lagi sakto ra ning giingon siguro salig lang brother ayog laom mo gidangat ani. Salig lang.
Mana kung mag-set og laing debate, kung sila ang kasabot, dili na lang mi. Tarungon na lang, bro. Og mao magaling moingon sila nga, brother, otro tag debate ay na lang siguro murag apike man. No. Inana ba kay Ay, nakasulay namin sa Pormero, may kaduhan niya mi. dapat unta na ito, bro. Katong pagpirma sa layo pa lang ginotaryuhan to abogado nga nadyo og panalitan og inanan datinga nay multa. Ana gid unta. Pero nahulog naman gud to ninyo og online pre-conference debate kay lagyo man gud pod. Muraragdag sabot-sabot ba? Tuig-tuig ka ng chat-chat saman manganha ba diha? Oh sige. Nya layo ba gud? Turbida. Di pamalandungan sa sunod guro na nay mga magsabot-sabot ba kanina tabo sa bantayan. Pamalandungan sa uban na dapat na kuan gyud kanang sa tulim ko nang taryuhan gid para dili gabot sa aktual ba mga abang sa sound system mga abang tag binyo may kani ang binyo ay abang kay property na sa simbahan kung naitabo pa na abang ang binyo dako gasto talagi Permit pa lang daan. Kana lang daan permit, murag malmal na. wagi na klaro mga tuwan na bitaw wagi klaro gid makasagmuyo bitaw Luya. Turbida. Una akong kuan ani hanyo ani mga sabadista sa sunod. Usa man ning mga pastor sa Seventh Adventist. Oy, wa mo isalig na inyong mga debater. Itasan. Gitraining magana nyo ng usa man ning pareho on ako nilanat gyud og kuan bro before sa actual gyud na kanang gifix ang date ni hapit mo duha ka buwan usa ka buwan kapin okay, bro. wala pagkikon kay ang mo giklaro ginamo kung okay na ba inyo mga pastor ang si Jiboy Abellanosa di pasali gyud na okay na lang pastor okay kabaw man sad na ang mga evangelist nila kinahanglan pa man nangin og pastor before sila makigharong mga safety kabawan na mao na kami sa naniguro sa na okay na ba ang sulod din ni Jiboy okay na daw in fact naman may GC na bidyokol gud na okay na gyud no pagka-actual na kawa may klaro i-cancel man dayon unsa to Brad Rode mo pay pag-opening na closing prayer dayon kuya kawagi klaro pero sige lang kay charge to experience lang ng atong nahitabo anyway dili man pud kita ang yatra sila man so mao lagi nabad record agila Thank you. agoy ana gid sige bro salamat kay sa panahon nya amping mo dia bro. salamat sa kay bro sa time na imong ikuan ipakuan sa imong programa salamat sa kay Sakto gid si Brad Rode Rakasa may naka experience na buutan jud ay kayong yawa Brad Rode no kay tuo man pag cancel. pero di ba niya nila bro kay matod ba nila di ko na mo kupon ang kanyes di kay kuya ko na mong yawa lagawa ni Mas di Nasamot sila kalawgaw aning ni atras opening period dito sa closing. Agoy. saan sa kay ilang palabas saan ka Agato si ato og naikuan nato madismaya man gyud tong uban nila nga unsa man bro magoy salig. ana gid may tabo ako dili sa basta kuyo gud nila ilang evangelist Robert Chavez kuyo nila si Ron Kana si Rat taga-asa man na. kada si Rob Cebu City na Ani ni apil ni sabay gid sa biyahe ninyo kuyog mo. ilam nang gi-hire kay mo nag-dipit nila gi-hire gid nila na mao nagkuan sa mga referensya may gatrain nila may gatrain nila si Robert Chavez Pero ang ending na dismaya pug apil si Lok Chavez kani balik kinig Katolikos Lok Chavez marugay ani ba? lagawa Kay nang luod na daan didto pas Naga Cebu. Sundan pag diha samot. mga gid ana yun Sige bro, salamat kayo og mayong buntag ug mayong pagpamahaw nyo da bro. salamat kay time Sige. Salamat kayo. Okay na. Sige brother de. bye God bless. Okay.